Ako si During, main laki sa boxing. Dool mga vampira! Hutdon tamog kulata, hangtod nga manglugpad inyong mga kaspa! Ako si Joaquin, isog pa sa sigbin. Ala, doon! Talang nagbikinsay, maluka pa! Hunong mga kagwang! Higala, ayaw silang tagda. Kay mga yabag silang duha. Mo ba? Okay, tao? Yabag yan! Wakulabot na si Roy. Kung siya may labot, kung gusto magkumilik sa mga kaag sa atong kapunungan, ha? Dili ka maglimbong, butog ka sinuod. Wala na labot, sir. Kay negosyo mo na. Oh, kung mao man ganila, magnegosyo ka, di ka pwede mahimong ordinaryong kagani, di ka pwede marehistro. Kay mura kag flying butter. Ay nalagpangandoy do, na mamimbro kas kumilik. Kay doon naman kayo kitaguan. Pero sir, anong imomento nang iapil ka sunis? Oy, nga wa may labot. Dili ka pwede na dili ilabot na. I-appeal yun na. Kay kung magkumilik ta, kinanglan magbaton tag kalig-on. Kalinis atong pagkakag. Ha? Mintas tanto magpaabot ta sa labing importante na hukom aning kalibutan na. Ibaw ka kung sana. Umsam na, sir. Pagbalik ni Kristo, aning kalibutan na haron sa paghukom sa buhi ug sa mga minatay. Asa man ron ang karsones? Tiyo! Umuna kitang tiya. Asam lang na sir ron. Niapas man to nimo, nilakaw. Asa ko si apas na ko. Ako man siyang gingnan, nga padong ka to dito dapit sa baybayon. Usab ng bayana. Ngano magapas-apas pa na siya? Glagot mo guna siya nimo, kay lagan iyang dako. Sige pakuyog niya. Yang ano maglagot man siya nako. Kay di gini mo pakuyugon. Duda lang ginas tiya. Na nakailain, sambati kag naong. Ingam sa tatay good. Nakuno kailain. Sus. Anong naong nga. Ako pas tiya, biyaan ako naib, saan ko kailain. Huwag kang masayon, patay ka na mga ians ko ano. Pinakabiya. Kung ka na ni Muti Uni, kutsilyo, di nasagton. Ya, tira. Kamu ng tatay mo pag-ipon mo, kami santiyan mo. Nagistorya, huwag kay batasan na. Ikaw masagod tiyo. Nga naman day ko. Di mo sa yung pakuyugon sa tiya. Nasumbong sa tiya ni tatay. Muna ingos tatay nga malagmit na kailain. Oy, tingnan as tatay ni mga kusog si apil. Ay pag-apil-apil. Sama na siya, bayot. Husto na sa tatay tiyo, oy. Ngilad pa juga tiyo, oy. Naong ay, mangingilad na kay naong. Ano pang ngilad tiyo, nabawaan na daan. Nawar ah. Tingnan ang tatay mo, namilabot pag-isa sa mong kaimtang. Moingon sag na ako'y lain. Di na may taboy, imuarang iyaan. Kani akong paglakaw-lakaw dong, kung kabalo lang ka. Para nistong kaugmaon. Kung tayo, mabuynasan mo ni akong lakaw. Madato lang tagkalit, hasta mo mapiksan mo. Di mo kasabot, anak. Mo napasagdin lang ko. Diyan lang, guy. Dako ang tiyan mo. Asam ka tiyo! Pangitaon ako sa tiyan mo. Lungag diya, kao na dyan. Sige lang, kurot ka mo na. Ito yung tawahan na eh.
way? Tulog ni, magkuno. Iyati ngayon ang bana. Kisa to pangalan mi rin? Itulog ni lagi. Oh, unang sa dito. Ay, sige, magluto pa sa noong ko. Tulumi! Day, kisa to sige mo singgit? Ay, abi magod na ko kakong banan. Masin lang ko. Kisa man? Tulumi. Tulumi? Oh, tulumi nga sa kumbana. Imo nang bana? Taga di ay man ka? Salamawan ang amo. Lamawan? Kisa rin mo nga? Sonia. Sonia Isniger. Isniger may dito sa kumbana. Sa ato pa, Tulumi Isniger ang ngahan si mong bana. Oh, Kung sa man ang lamawan, sityo na. oh, sakop na lang siya sa Bulacau, Talisay. Ilado mo dito? Ilado, kaayo. Ilado kami sa mga silingan dito. Ilabi na to sa Tulumi, kay mo man to'y panday sa amo niya. May sakay to siya mag... Kuan, kaniko mo sa to siya dito. Lalayo mo itong inyo din, no? Nganong, din hindi makamasangkop sa pangita si mong bana, day. Ado daw ba nakasulti ni mo? Nga din paingon sa Tulumi? Doon na. Kaya din man ko na to paingon. Managa to siya? Dili, uy. Mamasin lang galing ako ba nga. Kasi makita na ko siya diri kay mo may ingon niya. Nako na diri. Mura ko nakailan ko ito niya, day. Makaila ka, noy? Pero, pamasila na nga ako. Kung nakita na ko sa pag-usap, siguro dyan ko nga, makila ko niya. Nga, sa'yo kay pagdumdum na po nimo. Kay, nakila naman ko nimo. Nga, sige day ha. Pagpadaya na pagpangita niya ha. Ay, salamat. Saan ka dito? Tulumi! Diin mong kagalagla agoy. Nagaguhago, ramang ka. Ikaw, diin man sa kang patakam na kaglakaw. Taka ba taon, oy? Kang bayana, kalisog ito ang mapasabton, oy. Nga kani akong lakaw na ani tumong. Unya, magsige na lang din na tulumi. Magsige na lang di kaglakaw nga, di na ka magtagad na ako. Sabtal ang taong ko dahi. Total, ang tumoy ani akong lakaw-lakaw. Ato kang kalipay. Total, makabuta na. Tuwa lang gyapon na. Dali, ragot rin. Lahi na mo kay tulumi. Unsa tayo lahi, oy? Nga, bisa ka itong mga silingan ay nakabantay sila nga. Nakipagtagad na ako. Isang dinas lang. Ay, nalapan ng baling. Dako naman kay kalainan gud. Awara gud awa ha. Sa una kay magdungan jud tagkaon. Nya, katakanda pa ganita, magduhet pa ganita ang duha. Sa una pa na sa Sunyang, wapatay problema. Basta lain lagi kaayo lagi. Oh, karon manganta ta. Manta. Dili man gud kana akong gipangita. Ang ako anang balain naman gud kay awa ha. Sa una katong wala pa ka mamatay, okay pa kay ta karon tan-awa ra gud na gud. Unsa na ko? Ay, Mira. Nalahi, nagiging kong maayo, day. Lahi gyud. Labihang lahi ah. Nyagi gini ko kamatay, day. Pwede ka kay bawo nga, kalit man na kagbangon sa lungon. Ginaw na ko. Kunya, huwag akong ginawa. Wow, uy! Nagsige na sa piyong akong mata. Ay natural. Uy, ikaw ba, pabayat ka bayad bes lungon? Gisuod kog lungon. Oo, uy, ang naman. Wa pa magkita ka bayad sa lungon ha niya. Ang taga punerarya, sige magbalik-balik ka ni paningil gani. Wawa niya, lungon. Wakot ako magdata. Hmm. Sila kay impas ato. Panood ko na sila no, magsila paningil rin. Sa man, gipaninglan kagyapon nila sa lungon. O lagi.
Naglalis pa magay mistake, iyas po ni Raria kay di man gyud ko mobayad. Hala na. Nga naman, Mobayad ay ko, nga ka madayog ka matay. sakto sa na mo. Matay ka. Sa, Oo ay, pero tulumi, ang problema tulumi ba, maningi lagi sila tulumi kay nigdaan man mo kupat ka adlaw. grabe sa danalay. Huwag na promosyon. Nang problema lagi ron lagi kay na nagsige pa kiniha ay pagani to gani. Sa palig, nga abot mo kaso. Oh, lagi. Ala sige, impasi ng lungon na. Inikamatay na ko sunod. Tuwa na to. Niyabag na ng lungon na ginawa. Maningo lang jud mo. Ba? Niyabag na ginilungon na. Unsa na kay apili ito ni Tuluminang kanang magsige pangita sa kaso ni si Sirokin? Ano rin kang matanong ko? Kamo mesig ato ko na tawana. Manang buyo ay suko man mo to narawan to. Bulbul pa. Asa mo pero sa mga ako? Kamo meso na sa friend ako. Di man jud na ako pangutana na. Kang luitasyo man na. Nasa luitasyo ako may pagistorya kay tuyo anak. Nang, kato ba si Tulumi ba? Ano niya ba? Kaya piloto niya? Snake ba to? Nga naman? Murag, iya mo itong asawa din niya nangita ni Tulumi? Asawa atong tulumi? Oo, kay Snagger po rin ang ipido ng Tulumi. Ambot, kaya ako maghikotara ng ngana ng tawhana. Snigir ko no to siya noy oy. Oh, Tulumi snigir. oh, mau ba? Snagger kita ipido ng Tuhana? Oh, matod pang ma'am. Tulumi snigir. Mao gid ay, asawa gid itong Tulumi gid yun. Naabot og pangita nga tos pagatpatan. Nga naman gidetasyo. Managana to tong Tuhana. Kidi na to sa hingpit nga kaila. Magdura ta tong Tuhana. Hastam gani ko. Kaya sumangas kong obserbasyon. Di gyud normal nga pagkatao. Si Kanigalas Bityaw si Carmela naka-obserbar niya siya pagkapraning. Magyaw-yaw mo sa. Mao ba? Nganong di man ko kaingon nga praning? Nga saksi man ko kung unsa nakapraning ng tawhana. O di mo si Carmela. Nga praning ng tawhana, lali magyaw-yaw mo rang usa, maglingi-lingi, magyaw-yaw. Di ka kaingon na ng praning, asa gis Carmela? Kani. Mudi na pagyawas ka. Saksi. Nunong wa buyo ko niingon na proning si Tulumi na nga. Wa buyo jud. Nyawa ka kasaksi nga nagyaw-yaw mo rang usa. Oh, kita ko nang pero dito sa proning nang oy. Namang kay daman no na magmata. Gatingsig ka lang yun, no? Na. Bahala gid ka sa praning, managana lang gutagod kay dili ta sibito atong Tuhana. Bitaw. Mau na. Bitahan na lang na gamay, ganit kasayuran tong Tuhana. Happy ni mo, kuyawan sa tani mo. Dili para sa di mo makuratan eh. Ang noon, kuratanon si kanang naong nimo. Abi nimo bay, nag-atbang ko nimo dinhi. Kay gusto ko nga anita mag-istorya kanang wa gyud makadungog ba. Ibaw ka daghan kay mo silip-silip diha. Kaya unsam ni tuyo ni mo nako. Ay may tungod ko sa karsones. Mao sa ginta ni tuyo nako ni mo, Bert. Anang asam jud ka mutapik. Nako ug di sirwakin. Ako, Bert. Wa ko'y gidapigan ni sa kinsa ninyo. Mga amigo mo ta. Puro ta amigo ba? Ayaw. Ari dapig nako. Kay kung adto ka mo dapig niya, wa jud kay mapaabot nga kalipay. Pero ari ka nako. Malipay yung ka. Oh, Pangan eh. Makatabang mo sa kinas pariwakin ako, Bert. o lagi. Niadtong buhi pa siya, makatabang siya. Pero karon nga kaga na siya. Makatabang pa na. Pika to, butabang pa ba na nimo? Makatabang gyapon sa Bert. Pasalig siya nako gid. Unsa lagi ng problema ha? Nagisaaran man ganiya. Day unsa man abi? Dako, Bert. Nya ikalipay pa jud nako. Samutas kong mga anak. Ang anak ko say, iya ipakasal. Kurag balay, mansyon. Gapon na, negosyo. Akong anak kasi Kiko.
Pa-eskwelahon niya. Ang tod nga makakuha kurso. Anara, Daghan pa kayo. Paningkamutan ko nga hindi na maglisod-lisod akong mga anak. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa insaad. makahimo ko na siya ana, karon dayon. Hindi nga masabert nga imo ang ginan niya. Dili ko din posible kay dato ko na siya. Milyonaryo na. Tinuang man na. O lagi, milyonaryo siya. Dagko kay na sa kwarta pundos bangko. Minilyon. Ni atong buhay pa siya, pwede na. Pero karon nga kaagda na siya. Mahimo din na. Kung saan niya pagbidro siya ang kwarta, nga kaagda man na siya. Kadali sa mo madawi. Nya karon, unsa ba yang gipangayong bawas diyan nimo? Doon na ginay bawas. Kay gisaaran ko kaniya nga iya katabangan. Hoy, ayaw pagtuunay yun na ng tawhana. Kay sigurista kay na. Mas bakakon pa ng hudas. Ba ni mo eh. Oh, Pataka mo kagyaw-yaw. unsa ba di ay? Be, sultiin niya kuno kung batuman ba na iyang gi saad nga tabangan kaniya. Imposible ka na ay. Be, kanus-am ko na may tabo. May tabo lagi na, Bert. Pero iya pa nang gilangay-langay. Pawatong ko nag-jutay panahon. Saba di ay. Kung ang iyang kadato, iya na kitahan di animo. Nganong iya pa man napadugay-dugayon? Yan ang ihatag di mo. Unsa man kay? Hoy, kanina ha? Kana iyang gipanulti. Pulos ka na bakak. Di na parihan ako. Nga doon na dyo'y kamatuoran. Nakalimot ka. Makahikap kog mga bato. Bisag unsa nga matang sa mga butang. Mahikap na ko. Og kwarta la hisgutan. Hatagan ti kag kwarta. Balay nga nindot kayo. Hatagan ti kag balay. Ngano man, bisag asap ko mangitag kwarta. Pwede ra nako. Way arang nako. Nakalimot ka. Kanina patay lawas mo nga mong gisudlan. Di ba ako'y katudlo ni mo? Naunsa man to kay wa mo kay salig nako. Ayaw tuo atong wakin. Kay bakakon kay to. Unsa? Wa man kay salig nako. Kwarta mo gipangita. Hatagan ti kag kwarta. Musuday kog bangko. Aw. Wa na. Matagan ti kag kwarta. Si Wakin. Makahimo na. Ayaw pagbitaw-bitaw. Salig nako. Naunsa mo ka? Kanay mong giingon nga, mugasto si Sir Joaquin sa kasal sa imong anak. Ako day, di day ko kahimo anak. Pila ra, mahimo ka ko'y mugasto sa kasal sa imong anak. Mga inasal? Uy, pamuniton ko rin ang mga inasal sa mabaling. Kanang mga Buda, ako nang pangakuton. O ako'y pasulob sa imong anak, o sa iyang mahimong asawa. O, di na mahimo na ko. Nya, mahimo ng Joaquin. Dele, ako rin makabuhat, anak. Dito, Bert, no? Makahimo gitinuod ka na. Makahimo mo lang. Mauna, nga biyain na naswakin. Kita'y mag-teamwork. Naunsam ka, wakay salig ng naunga. Katiso yan eh. Ako sa nangunanaon, Bert, kay amigo sa labay kay Miana. Unsam ti ka, ino mo naun-naun. Oy, ani na lang. Usar gyud ako ihangyo nimo. Kung mahimo, tong ani ko kung unsay sikreto ato kasunis, nga nakahatag magkalibog sa inyong mga una-una. Unya na, Bert, ayaw sa karon. Balik na ngurtag istorya na kon. Nanaon sa nan ako. O sige, Diyan na ka, Bert. Diyan sa ka. timbang-timbang nga dito. Basta pon. Balik na istorya. Tug araw ni ba madugay ba? Bay, dumlog ka, bay. Gay dumlog siya. Gani si tag sunod mo po eh. Di ka makatarong o kamasahiro ini. Ay, sos. Sabi ako, wala ginay kaso. Okay lang, sakay-sakay ka. Hindi mo ko kapuyon. Unsa? Ay, importante, nakakasa kong kiliran pirmi. May bawa na bitaw ka. Wa ko'y kakapuyan ng gugma, basta gugma na hisgutan. Pawitan na gisulti ni Onyok. Autor sa libro, sa tong libro hay. Nga, pisag kinsapay mo babag din ha.
Basta gugma na hisgutan. Magkasaw lang tang duha. Approve na lang ako. Whatever happened, you're so much meant to me. Ha? Bisan papot, uy. Dain kay nasitag sakay-sakay ni mo pirmi. Lain na mo dayo. Hindi ka ganahan magsakay-sakay ka na ako, ray. Kaya sa adto kas bay. Naibaw na bitaw ka. Ang magadtuan si tatay ni mo, Sir Lunglong. Kapoy kay, uy. Sige na lang, good po. Di bitaw na sila kita na ako kay mutago masad ko. Dili lagi sa tagang panahon yung makatago ka. Mas may naman ni Guro ta ba? Mas may naman magsakay-sakay ka na ako. Ikabantay man ta. Okay, masakpan dito ini. Hindi, lagi. Ano ko daw? Klaro, sama ni Roro, magsakay-sakay ta. Kunya, kung matigda na itong anak sila, pwede mo na itong malikayan. Lit mo niya? Eh, hindi. Tawa. Alikay lang. Ay, kaya pagkapastada na ito. Sir! Si Patpot! Si Patpot to! Ay! Ay! Tuwatan! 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 Ay! Tuwatan! Ang sakita na kami! Ay! Tuwatan! Ay! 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 Tuwatan! Kawatan! Ay! Kawatan! Kawatan! Ay! Kawatan! Kawatan! Ito si tatay. Ay! Ano naman katay? Ha? Yung sabi nagkukot ni mo? Ang Ha? kawatan. Kawatan? Tubig. Saging. Kawatan! Ay, kawatan! Oh, si kawatan na. Saging. Ha? Saging. Tubig. Tubig. Ha? Ito, okay. Aman to si Arlene. Ha? Why Arlene? Why Arlene? Uy, Arlene, diri, ay. Tuwa. Gikawat. Naulian na ka, Noy? Tubig. Ain lagi si Arlene. Arlene? Oh. Arlene. Turay! Uy, Arlene! Ha? Aman. Tara! Nidagan! Tara! Na! Arlene! Imong tatay gitol! Arlene! Unsa may ang isulti nimo? Tabangan ko niya, pre. Nya makatabang po daw siya nako. Hambog na to na. Dili, pre. Nanumpa gid siya, pre. Ihatan niya nako tanan. Kwarta, balay. Problema, sulbaro niya. Pero naay kondisyon. Gusto na may bawaan kung sa'y gahom man ang kasuni sa atong ipangita. Kung tinuod pa niya isulti, dili siya magpagkondisyon-kondisyon. Kumutabang yun siya nimo. Uy, pre, ayaw padaanan ni Bert, pre, ha? Matrido ra ba yun na? Marunong kaya na. Maubitaw, pre, nga. Wala na ko matubay niya. Madaha pa lang hinoon ko. Ayaw yun, pre. Kay timan, pre. Ang ka ng mga nindot nato, ng mga damgo, pre. Ha? Mahimo lang yan sama sa kabangaw, pre. Na mahanaw lang. Yung ano, juga, pre, no?
Gusto mo gina siya makaibalo sa atong sikreto. Pre, sa una pa gina, pre. Katumbuhi pa na, pre. Ana gina siya, pre. Apil-apilon kayo. Matrido kayo. Marunong kayo. Petra ba di ko mo tuo nga makahatag na siya akong kwarta, pre. Hatag yun. Asa ang kwarta, ha? Ang akong dinaog sa luto? Mayay mo hatag ni mo? Timan ni, pre, ha? Wala ay makahatag mo kaharuhay ani kalibutan na. Kundili akura. Ha? Kung malipat gani ka, pre, timan ina, may pamuambak na ka sa impirno daan. Kumukuyog ka ng Bert. Nahadlo po bitaw ko da. Nga, pre, wala mo sa panguntahan na si Bert? Ano sige siyang sukit-sukitan ng bahin sa Karsones? Wala ko magdagang langas, pre. Sagdan lang ako siya. Pero, gaduda ko ng Bert nga napo na sige apas na to, pre. Kaya nga nung tinguhan ko niya sa itong sikreto, pre. Ang lain pa. Ang tuyo, ana. Na makaginansya siya na to, makakuha na po siyang pabor. Parihara na sa unang buhi pa na. Bisan usahan mo pahuam. Lauton ka pa. Lauton pa ko. Bisan usahan ako pahuam na. Siya pa'y utangan, ako pa'y dautan. Bisan unsaon, pre. Buhi pa na, pre. Samot na ron patay ni Duble ang kabuang. Unsang pong pabura yung ikinanglan? Timan ha? Kana si Bert, bisan kag na, hakog lang niya po na. Nadala na niya, gikan pagkabuhi pa niya, hatod karon. Pwede din na, pre, nga madaan mo sa pagkakag mo nga kahakog mo. Oh, kaya mo may ang kinaiya itong buhi pa, hantod karon. Sumabit tao, o siya may ang ibuhat ron. Naam gay tao, sa buhi pa siya, natikasan ng mangingilad. Pareha na si Bert, mao na siya. Namamalit na siya mga baboy, kinegosyantim na siya. Ha, bisang kumpangon, iyang paliton. Ya, luoy kayo mga makakaon na ng baboy na kumpangon na iyang ibaligya. O ya, kung siya may tawag ni mo ang tao na, sa klaseng tao. Kanong mga kumpangon, pre? Kanong mga butihon nga baboy? Oh, o na. Makakwarta siya, ana. Makakwarta, pre. Iyan ang pamaliton, pre. Iyan ang ihawon, pre. Kung kibaw ka kung saan na niya, iyang himog si Charon. Buang nga gini ng Bert. Oh, mao na. O na, muto ka ang Bert. Na, baka ako na ba kayo na, ayaw yung kumpiyansa, pre. Ayaw yung salik, pre. Kay matrido kayo na, pre. Nya, pre. Klaro mo kayo nga siya kakawat sa Karsones. Saon na nato, pre. Saon tayo pagkuha ang ticket. Naglibog naman ko, ane, pre. Ano nakawat mo sa ito niyang Karsunisa? Ano nakibaw mo siya na importante sa itong Karsunisa? Libog sa kura. Banghag ng gagot. Kaya, diha na tatong Karsunes. Ato na tayo na magtiwas sa storya. Muagir mo ito sa Idrisburg. Nawan ni pa yun. Iwa ako ni mo pantay. Diha na yun ni mo. May katurungan si Tasyo siya. Kaya sa ganyan siya, natahap man ang pagkatao ni Tulumi. Morgi, dautan yung pagkatao ng Tulumi. Ang problema lang, kay si Carmila, mituo magugmaayo na ni Tulumi. Ako tayo sa'yo nakapalumay anak niya. May asawa ang guru siya. Gikay mamat ka ng Tasyo. Gikasulti yun niya. Tuwagan ni mo yun sila sa sityo Lamawan. Usa sa mga sityo sa Bulacau. Si Carmila na lang problema. Hindi na ito magsamog-samog sa diri. May plano man sa Tasyo. Ano sa man? Kung waran turon siya, makiksulti ni mo. Ya, nakakataron siya. Aw, di ta ka siguro. Karon kay kayang kapirmi nga ni, take mag-abot mo, ang magkasulti gid mo. Morin ka to siya. Aron sa may skutan mo, may tuwan Carmila. Basi nakatabang si Tasyo na ko. Wala problema si Tasyo. Uyan masab siya sa atong nahuna. Magkapares gud mo si Carmila. Maulagi. Pero kung may tungod ni Carmila, magkabatlong ba kasi yan? Madi pa di ulos Tulumi. Huwag bitay mahimo ko kung daog ka ni Carmila. Sama na ron, no? Nanugon si Tulumi nga dili pelagtan si Carmila.
Kaya may tugon ni si Joaquin. Ikaw sa ganina. Managanam gani ka badlong ni Carmina. Tungod manggod kay si Carmila, gabahan ng dinhi. Asawa ko si Joaquin. Maman bitong gipaningunga nako. Nga madayon nga atong plano, nga magkaparis gyud mo ni Carmila. Masawa ni mo siya. Para matugbangan sa diyang gahong dinhi ba? Gawas, kung masawa naman siya, di nato sa kasuklan. Isod kaya mga kahong behana na. Ya! Asa mo? At tuming ma'am. Ya! Anong dili mong wagi? Na may sala? Ari lang may agi kay mao may sulti ni ma'am na ari pagiun si Tulumi. Ikaw doon ito, Carmila? Kaming duha. Usi kaming duha. Si Inday Carmela, doon ay tuyo na ako. Ako sa doon, ako'y tuyo niya. Dili mo agi. Ayun. Ari lang may agi may sulti ni ma'am na ari may agi. Ay pagbuot. Ikaw bitya ba? Superbiya dyan kang dako. Surubiya ko no. Surubiya ni sulti na kita tinuod. Nag-ingon silang masyang nga ari mo pagiyon sa sala. Dili diha sa luyo. Tulumi, ari na nagkaagi Tulumi oy. Sa kagbuhos da. Buslok na naon mo. Hi, Franz. Yan, makuang gulay. Galit kayo to kay ari ni Agis luyo. Ano man ko no? Oh, kay bao na ka. Galit kayo to kay hatlog sa to. Ang batasan ni mo tawhana. Gilabyan lang ko ay tingog-tingog. Oh, kibaw ka. Kibaw ka to, hana muryum-muryum sa to. Kanya si Bitya mo haw. Saan yung balita, Roy? Ba't ka din eh? Mga pangalan sa mga pulis, mga tapulan sa dagko. Siya na pong. Paglisod mo sila, dakop ni Potpot. Gawa ko na sila makadawat og kiha. Ang mga amaw, mga pulis eh. Kung saan na nato sa arin ani nun? Amot lagi eh. Nabawa mo ko ng balibad si Potpot. Nadigyo ko na to si Arlen ang iyang pasahero. Di ami yung kasi mundool. Si Arlen may yun ka to. Si Arlen lagi ko to. Yang sa mga murag kakuyapon mo ko ato. Mangwa lang to sa kong nanguna. Kanugon sa akong mga pangandoy. Mamaang ko na tanak ko ang tinod kagugma. Kiha di ko ini. Asa magkabukiha? Di ko na kong angon sa ombudsman yun. Sa ombudsman? Oo. Di ba ka ng ombudsman? Ana man ikiha niya ka na mangawat og baka, kabayo, baboy, kanding? Dili ka ng ombudsman di ay. Dili ka na ingon na ng ikawat atong anak. Ingon iniro no. Dili, uy! Way labot ombudsman, ana! Asa ka ito mo kaya ini nga kawatan kang anak. Sa huwis! Pawis? Oo, sa huwis! May kasi isuito ka na. Ay, swito kay ko ana, uy. Swito tas balaod. Huwag ko sabi. Punta na! Di ba ingom sa kang pangitaan to si Tulumi? Ayaw, ana! Unaon sa tani, kaya wata katultulasa sa kuyo. Ha? Nindot yun ni Isa, ngayon mo gamit ang bintana. Of course. Holiday na ko na. Basta holiday, always surprising. Choose happiness, choose holiday. Basta holiday, holiday. Di ba dong? Ha? Pot, Ay, hindi na lang ka kumukuyog ni mo eh. Pwede ka Ano? makatarong og pamasahero. hindi ko makatarong pumasero. Naaman ka. Importante tayo nga naa ka. Kaya saan ka din eh. Halimbawa na bitaw ka nga mag-aniya sa tatay ni mo. Saan ka ni? Di sa ako din oh.
Dali ka na makatagusin ng Arlene. Maog yun. Dali kay ka makasod sa sako. Ako rin may baon eh. Di lagi na siya magitan. Bantay bitaw kita ha. Oh, lagi. Ikaw na lang may bawa ko ha. Uptikid mo. Lagi na eh. Hala, sige. Pamasahiro ko. Di na kumuha tag kwarta ninyo ha. Yan ay holiday corned beef. Vienna sausage holiday. Ang atong palito na lang, sun fried. Ha? Kaya ang sun fried, always surprising. Ha? Sige, kamo na bahala niya. Ay, balik mo to sa akong power case. Mwah! Ang tingin ko ha. Achar! Lupi ko. Ang anhi din sa tatay ba? Yung agid ha? Yung agid maayo. Ipakasal mo sa manoy ninyo. Nal, isuki na nawi. Isuki na si tatay mo. Dara lagi na. Ang yung unang gunatid maayo. Ikapoy kinisigin anyo eh. Para malinaw ta ba? Sa tago-tago. Kapoy na dyan kisig dagandagan. Buga sila ang tatay mo nawi. Ano yung sa nakontrahan si Manoy? Puti siguro lang si Manoy na sa mga yung kontrahan. Di man. Gwapo ng manoy ni mo ah. Muram nag si Yul Brynner. Kaila ka na artista ha? Kinsa man ang artista ha ng kato ng gadastrasan. Ito na. Di uy. Artistang upaw na siya. May kinauda. Nya, gwapo sila dyan lang. Gwapo man upaw lang. Nya, kung ano di man lagi mga gusto si Nibodo ni Manoy. Diba mang kadong sultihan ti ka ha? Nadani man guna si tatay ni Sir Longlong. Idaghan ti kwarta. Pero kaso ang tiro lang di ginahan. Asa to nang katang imong agaw niya tambukan. Butiti niya. Wala ikaw po. Dato kay to siya daghan kito siya tindahan. Nya nang tiguwang naman to nang. Sagdi lang kwartahan man sad. Asa ka nang sa tiguwang nga nay kwarta o sa batanon nga gwapo niya. Wala kwarta. Awa ko lang duha. Basta nga ako kugihan ug utang. Manoy na nanang. Waka na sipyat lang. Wala kwarta. Sagdi lagoy kwarta. Kaya mong gugma man mong gipasulabi. Unsa man ang personis ni Joaquin? Wa pa gid mo mabalita eh. Wala palagi day. Pero doon na gamay kahayag. Kung nakita ko to. Oh, may puruhan pa dahil nga makitaan pa to nimo. Baan lagi ko day nga. Dili tumaari na ako. Sunuran niya kung baan. Oh, unsa na imong giingon nga dunay gamay kahayag, ya dunay paglaom, mao na tutoke. Mahimo magbilang usa ka mo anhin dinhi. Kay kami, murag wa na man gyud ni paglaom nga ikita pa tong personis. Di siya mahimo day nga di kumani day. Ako na sa niya basulo ni Pariwakin. Maunsa niya ka. Itahan ko niya inon akong kinabuhi day para lang nimo. Na-secure nga tarong di ka diri. Oh, ikaw naranin mo. Buto na jud din mo tulong nino. Kubaday di sa tanto eh. Kay imo jud itahan ba? Ginabuhi nimo para lang ni Ma'am Carmela. Nami, tubay lang ko sa subo. Pag-amping kayo mo ito niya. Murag giasa ko sa taas na imong gisulti tulong eh. Murag nabuhi si Joaquin sa imong mga pong. Carmela! Ma! Saan ka, oy? Pamatun mo ito ba nga si Jose? Ganin na ito pinabot ni mo? Ano man? Jose nga naman. Bisita na ni mo si Jose. Nga naman ni Wali nga ha? Mama baya. Nga naman jud ka. Ang magsige ba katubang yung tawana? Ganin na rin na kayo sa upang mga humag-istorya? O saan yung istoryahan? O ikaw, Sod, budlat na rin mata ni Malaka. Ano mag-umanay mo tuyo? Pawa na ko na, pauli na sa inyo. Ano yung pagin mo sa kwarto, gara sa gada? Anis ka sa kwarto, istoryahan ni Carmela? Ikaw sa bita, pariha lang mo duha. Ano pakugon niya mo? Sige
Sige dahil Carmela, antan lang ko dahil. Sige talami. Bali lang tas kwarta ni mo na. Ikaw ni Gara na lang juga hatang paruson ka karon. Baka na. Niyang yun. Lakaw na ganinar ka diri ganahan sa kagya kada. Apit, dali na. Na si Jose. Isira mo dali sa. Balik na nagsudir eh. Iipit ko ginasa niya ng pultahan niya. Tawag sa ni Husinaw, no? Why may atubang ni Husinaw? Wa! Nga naman! Ay, ako na rin atubang ato niya. Uy, luis kito. Di ikaw ang gitingalan niya. Di ako, de. Yang samsag ka din ha, galing ko ng kagyapon. Mao lang kay gyapon ay tuyo ni Jose Dirima pag serbisyo sa ato. May pagpapauligo na lang na siya sa ila. Ikaw ang iyang tuyo. Doon na siya'y gusto ni mo. Kuma naman ako matubag ang tanan niya gusto ma. Mujud. Ato ba nga dito? Di ako gusto makikistorya pa anak niya maoy. Sir! Tulumi! Tulumi to! Tulumi! Sir! Dali ah! Para! Kisa tulumi ah. Tulumi ko! Katong gingon ako ni mo ba nga uyuan nilang potpot? Amaw to? Oo. Ano siya? O lagi! Tulumi! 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 Ako yung magitawag. Oo! Tulumi magaga! Kaniyag to. Ha? Karon na din ha? Tulumi lagi abong ko. Bay, nangita na ba yung Arlene ba ito sa inyo? Kinsa mga Arlene na? Wala kay lang Arlen? Kato ba imong gipamayaan? Kapataka naman taong kay. Ngano ko tang mamay ko nga naman ko yung asawa. Katugod inyong gipamayagod? Kato imong gidaba yung pagkumangkon nga si Potpot. O kato ba? Si Potpot dai. Pero si Potpot magay na may. Totoy la Potpot, nganong maabot mas mong balay. Bay, uyuan nyo kang potpot. Kami na si Resirmi pangitang Arlene. Pasig, tuwa ba sa inyo ha ba? Imong gitaguan. Pagtarong mundo ha. Nganong ako may inyong pangitaan. Si Potpot, mao to'y pangitai. Ngano ko tong taguan ako sa balay na mo. Bay, palihog lang bay. Pagpauban, minimo. At dos mo pagkumangkon. Patug-ana to sila. Para di ikiha na mo kidnapping. Mao. Lisod kay na bay. Yogan ta mo dito. Taka mo pamasangil. Naapal ba ko ilaing lakaw? Diha na mo eh. Aksyon tagabalaka nyo da. Ita yung pagkabutangan niya eh. At problema sir, kung nag-uol ka, mas labaw pa kung nag-uol. Sabi ko di mo na. Dako kay kong tinguhang Arlene. Dako kay kong gugma niya. Di ko katarugtug. Pagsikyo ko na niya. Gusto sa kong maugangan tika. Ali kag-uol sir. Basta mutunga lang to ako anak, pagkasalta mo dayon. Gikan karon, isipon natin kang umagan. More ka? Labaw pas mo. Oh, magtatay na ako ni mo. Ayun, sa dawa pa man kita Arlen. Wala. Doon to anak. Kadangin ako din eh. Wag ko may muot. Si Carmela, lugsan na kay matuban ako. Wadyo ko kay nungdom nga maayo yung boat nako. Pailob lang do. Di na ito nikabutan ang gugmas tao do. Basta, paabot ta. Dito kabutan si Carmela. Kaya iyam nakatungod god. Lagi. Asa silang masyang. Di mo siya kontrol niya. Ang may nagbato ni mo do. Imo nang luluan si Carmela. Di na mo mapritahon ba?
Kay parang di na masurok iyang dugo, ana. Okay lang tayo ito. Pero magkalagot eh, good. Kasi Carmela, may kayang buot dito lumi. Iya pang pasudlo sa kwarto. Mo ba? Oo, lagi. Iya pa kyung ginas bitya. Aron di ko namin magkainkwentro ito lumi. At doon niya pag-ion, luyos kwarto. Ay, na pwede dahil, good. Ha? Relax lang. Nah, patutos manang na. Na. Mura mong gagilaki. Uy, alam gina. Alam ginang gugma. Relax lang ba? Asal na. Si tatay! Ay, mas mano mo? Ikaw din na eh. Bagay ni suro ito ni. Likod na eh. Si Manoy ni mo hain! Ano ba si Hero para ba ni? Gabi iba tingnan tumuli. Si Arlen ba? Yang gidadano? Sakay-sakay na sa sikat. Huh? Ha? Wow eh. Nahaman ito ako anak? Ha? Haman ito ko eh? Nabawabi ako ha? Nga usa sa kan nagtago ato. Ito sa ni mo na eh. Sige mo pangisog ka daari ni mo diri. Ay sa pangisog na kay. Murag di na gyud nimo makita sa nang Arlene basta sigag pangisog. Sige. Haman taguin ninyo si Arlen, ha? O, may na yun yan. May na yun to. Ha? Sama? Haman yun, ha? Muna yung maayo na eh. Oo. Muna tagkumpari yan na eh. Oh. O niya na eh, kanini. Muna ayusan niya ako ni. Mutugaan ko kung asa sa nang Arlene pero sa usa ka kondisyon. Ano kondisyon na daw? Masugot ka nga magpakasal si Maneg si nang Arlene. Ha? Masugot ka. Sige, kasal! Sige, pakasal! Oo, di ba kaya ron magpakasal na si Maneg si nang Arlene unya. Ori na sila puyo kay managtiayo naman sila. Sugot na. Sugot na eh. Kasal ng naong mo! Awa, lagot na saga. Lagot ka. Di lagi na mahimo! So may naana niya nga. Lito naman na si Manoy unya. Daga naman sa na si nang Arlene. Basta di mahimo, lisod kayo na! Anong lisod man? Nana ko yung magaron! Ano di kayo umagad? Nana! Nagsabot na may! Oh, buno na di kayo umagad. Kinsa mo ni katong itom niya. Dakog tiyan, murag butiti, wala ikog. Hilom! Hinawayon, titi. Kadato ato? Bisag butiti ito, pero dato man to. Imang Manoy! Unsa man na? Mura ko kita! Way kwarta! Daghang tagaway, pero way pinanggamutan. Way sapi! Way kwarta! Pero akong butiti, puti naghanag sapi! Suko-suko ka na ya. Bahala ka, di ka tuganan. Ako inana ha! Inom nami, basta di makita ng anak, iapil na kiha! Pag-isog na kay, aron madugay na may mga butiti. Way ikog. Isi lang, bro. Buhik. Butiti. Sab. Pangisok. Oh, katong pala kirong dako. Ano tayo? Nagmahay siya sinang. Kay si Carmela manggod, si Tulumi may hantad doon. Imbis unta siya. Unya, unsaon na nako? Di naman mamatis Carmela nako, be. Inahan ka, di sa mamati ni mo. Din amo tahod nako. Unsa may kong gahom? Wala din ni si Joaquin. Di na mamina na ko, naghinginlan ko. Sabi ko mahimo.
Pero dili maunang iya nang. Nganong katumang tao nga yang tagdon nga dili man to nato kaila. Mao man bitaw, giingnan ko na si Jose. Mangita na lamig laing paagi. Nga, mawa na ng tawana din eh. Kana si Tulumi. Di ka nagatuhan lagi pag-ari diri. Wala ba, Mas Carmela? Kapila ko na nasultihi, din apan hiyon din ni. Unya, sawa na nako. Agresibo gyapon mo so dire. Laban naman ni Carmela. Wa ko'y mahimo. Ako'y pag-isulti ang nalang tulumi. Ninaya na pasabot sa Carmela ha. Ito, pagpet sa good umpatis ito dong. Pupunta na nga kay. Tingalig mo balik na si tatay mo. Ay lang sige pagdugay. Pagdali lang dito. Sige na. Ha? Magluto pa ko. Asan ka? Balay kong patis. Kung sa man ka tinodong, itaba ni Manoy mo si Arlene. Okay, pugos mo si Manoy kay. Ano mo sugot ni Bado mo ginyo sila. Yatirain niya ingon sa sauna nga, di siya ng taban-taban. Sa hindi mo gud masugot si Bado gud. Mo nanabo na lang siya. Di ginamayong hitabo ah. Sus, nyahain naman si Arlene. Bitago. Ay, mas manin mo. Masero aron dunay palit sudan. Ay, tingnan as manin mo, mubalik ko ha. Di na pwede ng tago-tago. Pakasal lang yun na. Di na masilba yun, ingna siya. Balik ko dire. Maulay kol. Batib na ng tago-tago. Unya, unsaon, di man masugot si Bado. Mo na ganahan niya, tago-tago. Ang tod sa hangtod na sila magtago-tago. Di na pwede eh. Mo giniganahan yung sitwasyon. Nag-ipo naman na sila, ipakasal na lang gina sila. Bitaw. Kaya sawa naman sa naniman na sinang Arlene. Sige lang. Ila kay, tubangon ka na sa Bado. Ipakasal tagin ng duha. Lindod na kulda. Unya kol, kinsa yung mangkon sa inasal. Ayaw lang ng inasal. Pwede mo ginang kasal nga way inasal. Inilo lang ta. Kahit tagis kikilong baboy. Ang 1/4 baon, 1/4 isugba. Ang 1/4 atong aslon. O kinilaw 1/4. Daog. Kabati na kulay. Kasal nga mo inasal. Ilom doy. Mamili ko man dyan ka magpakaon magsilingan. Dali ra kay na. Nya. Ingna ba siya mga balik ko diri ha. Kasi kasuho na ilang kasala. O ikaw, balik ng gagabatis. Ang tagay mo. Nakaw mo pa dito. Nasa na eh. Duha ka adlaw. Wa jud ko'y nahimo na ako negosyo. Tungod sa papangitang Arlene. Tingnan bitaw ti kasir nga mangita kagkatabang nimo mintas tanto. So amang pamangkit iyon ang akong anak. Gilitsyo pa tatong kiha. Mutungaw tato sa Arlene. Kay mahadlok mo ito maprisos put-put. Tao mo mga polis god. Mangita pa mag-ebidensya. Kadadong pagkugulit rato na Arlene. Sa'yo naman ang ebidensya. Ako'y mo testigos. Nagkikidnap si Arlene ni Putput. Kana ebidensya na siya. Ano, kita na kas pag-kidnap, sir? Aw, wa noon. Oh, isura na, sir. Di na kapasar sa husgado, sir. Kana yun nakakita sa itabo, kana pag-kidnap. Mao ganun yung sakto. Kaya ako na ingnon kakita ko bisagwa. Sus, kutira ba kayo ng natas korte, sir? Ha? Daghang kay pangutana. Ha? Unsay gisulob sa kidnapper? Unsay gisulob ni Arlene? Unsay oras sa gikidnap? Nagdi ka kitubagan na. Patay! Kasayo na pagtubag. Ako na tubag kong tanan. Be, testigos magha ka. O panguton ka sa huwes. Unsang oras sa gikidnap si Arlene? Ha? Ako ingnon. Mga alas 4 ka lang. Patus kadlaon. Okay. Pwede. Be, testigos magha ka no? Unsa may gisulob nimo anang adlaw pagkidnap? Karasunis ka maong.
Playboy nga na ikwilyo. Pwede gapon. Kaysa may kitahi. Labot pa din na siya. Isura di ana, uy. Kibaw ka nga naa sa korte? Sus. Kuti-kutihon dyan kag pangutana. Bali-balihon pa ka. Kung say kolor sa medyas nga imong gisulob, ha? Sa imong unsa man na dihang mga imong brief baron, sus, grabe kayo. Ug di ka katubag ana, kuyaw pag ikaw pa'y mahansak sa presohan. Uy, mauna na yung mga pangutana. Di lang ko mo saksi, uy. Isura di ana. Ay, at tulad ko ito pakitaon sa yung magkauba na. Tara, tara. Kuntahon ta lang gini sir ha. Total, umaabot bitaw ka na kung umagad. Nya. Tatay na lang ko ni mo ha. Ayun lang sa sir kay wa pa man Arlene. Oh, sige lang good. Tatay ko ni mo. Nga. Di ka lain paminaw sa mga tao nga magtatay ka nako. Ay, lang good na. Kinugos ko niyo sa bakuna. Huwag magbuot na to. Isura na sir. Yes, ta. Nagawa ni Kiko gani hapot. Yan si tatay. Niya ko laminaw sa sulod. Hindi inam niya si tatay nga pugan ko siya kung hain ko. Basta sa kondisyon, ngayon na tayo ipakasal. Tatay, lagot kis tanan. Mo ba? Unya. Pero nindot ang kondisyon na. Kinahan ko. Ang ako lang, haiblaron ka na sa tatay. Matampalungan niya ni. Mayo ko. Mayo na yung gibuhat da. Nakita ro ba ni Uncle ni unya, mapakasal jud lagi ko nung ni ng Arden. Nindot unda kayo ko. Pero unsaon taman, tayo mahimo, di ba masugos ni Bado? Makiksultir ba to siya balik ni tatay? Mao ba to ko? Oo, unya. Anam kita siya nga mobalik na siya sa inyo. O kana da, sugot ko ana. Pero taguan na nato si Arlene. Kana na eh. Nya, di na titugan si ng Arlene kung di gud siya musugot. Nya kano sa to siyang balik. Oh, ambot lang. Basta kay ningon do siya nga mobalik siya. Mayroon talaga yung balik na yun. Kaya nalukoy na kong tatay eh. Digid mo hunong sigpagpangita na ko. Di mo siya kapuyo na kay. Kasi sakay raman sa to siya sa jeep ni Sir Lungdong. Bisan pa nalukoy jud ko ni tatay. Ikaw ko ba? Delikatis ni Bado ang pagkaon nito. Ang dili mapas mo. Kita ra ba yung baso na to? Pas mo to. Total, kadyo to bitaw na. Mao gyud. Kasi ka mag-ingon. Ay, common sense na eh. Una na ako, di mo god nga si Arlene, niya nato. Kinsa na malay mo at iman na Bado. Una na abi ako ha, kung makasal mis ng Arlene mo, mahimo na biyan ako ng tatay. So, kung mahitabuan na, kailangan panggaonin mo kung unsay gipangga na ako. Mga Arlene. Ano magtatay mga ni nga si tatay during raman atong tatay. Ay naon sabi ka. Ang tatay ni Arlene, si Noy Bado, mahimo na pud nako ng tatay. Kana ako makasal ni. Hak, maugangan naman ako na. Unya ni, ako ni matawag sa tatay ni. Wala kay labot. Anong murag Birri Santo mga kapre? Kaunsa naman sa ka? Uway lang ako, pre. Kapoy na ka ng pagkabutanga, pre. Ano man? May tungod na po ng ekskursunis. Tanan, daanan na tanan. Kada adlaw, pre. Mapuna na akong problema. San mo na pinakabugat kayo? Kanang krasunis. Blagots ko ni Bert. Pabayong-bayong pa. Di mo tugaan, kaasan ni tagaway ang krasunis. Kaya makita na pre. Makobra na ng daog ni mo tas luto. Mulang, kung makita na, impas ang tanang problema ni mo, pre. Diha na tato ni mo.
to, pre. Hindi nagis kong kamutong ta. Ikaw ba, pre? Kadaot ni mo, pre. Nakibawa naman kadaan na nagsigig sunod-sunod na si birthday mo. Ambot ganun nalimot mamug ka. Tanghaga yun mo, pre. Limot, way gahong ko na, pre. Limot, siguro. Kanang kawatan, pre. Matrido ka na. Igsuon na sa tikasan. Tanawa ron. Oh, di na biktima ka ni Bert? Kunis Bert, lamay kini sa kunis-kunison, pre. Ay, kunis-kunison. Ikaw may kunis-kunison ni Bert kay naanak ko kay lawas. Ay, lami, naginintay utong, pre. Di pa lang sa pagkamatay, pre, ay. Ikaw ba, pre? Kanang imong tumong, pre. Huwag yun nada, pre. Pakamatay sa kabuang mo. Di man na imong lawas. Ang importante, pre, at buhaton, pre, na makuha nato ng karsunis kang Bert. Kani po si Bert, maro igay tinuod, eh. Eh, di ko ni ihatag ang karsunis. Kung di ko mutugan. Kung sa man? Ganun kwaon akong karsunis. Aw, ako, may problema. Kung di mabawi itong karsunisa. Kay parang yung tatoy mo, ha? Kay kung di ka padanghag, naghihap na takag minilyon ni mo ron. Sulbar ta ng problema ni mo. Mawag yun ta. Kakaroon, tulo na yung kaproblema akong sulbaron nun. Tulo na? Oo, pre. Sambutan niya akong lawas, pre. Naluoy na ba ako ng sawan tulom, eh. Kinagtuong isang buhis tulom, eh. Pero kasi masayod, pre, nga ang kalag ani dili na mao. Naluoy. Luya, pre, no? Luoy mo lang, pre. Sige na naghilak, pre. Sige, eh. Natingala nga nang magsige og lakaw. Kaon sa bayana, eh. Sa pang problema, pre, ay. Kanay mong gisugo na ko. Mapabantayan ni Mas Carmila. Oh, oo. Kaya ginataligam, eh. Kintora na ipabor na ako ipangayo ni mo. Muna ikaduha na akong problema, pre. Eh, makakita og lalis. Makakita pa dyan kong sumbagay. Oh, alang yun, pre. Supol yun, pre. Kaya ako pa'y nakasuod diya sa lawasa, pre. Ako pa'y nakapabor. Ikaw may nakapabor. Eh. Paako ko pa ng kuha ka ng tawhana. Paako ko pa sa dungan. Layugo ko na. Rislingo ko na. Wa ginong ko mahadlok, pre. Di si kumdagan, pre. Tungod lang nimo. Labanan ta juga. Kana, pre. Oh, may kumpare. Nangga ta ka, pre. Ang pakasalta doha. Pinanggap ka ko ni mo. Igo. Ako media na pre. Hey, ikaw ba? Dali lang hindi mo sakay. Mura mo ka di kumpare. Kana, pre. Nibilib lang ko ni mo. Ora na. Salamat kayo, pre. Kung sa pamilya yung problema, pre. Akong pamilya, pre. Na, pa akong anak, ay. Oh. Gikontrahan. Samahan siyang uyab. Ay, Ginoo. Kunya, Na, suko kayo ng amahan yung pirmi sa imong anak, pre. mata pobre sinda ko. Kaupaw lang agi. Dako-dako yun ang problema, ha, pre, na. Apay pakapin, pre. Akong anak kasi putput. Iyang gitaban niyang uyab. Sakto! Very good! Bright! Imong anak, pre. Di kayo tanto problema, pre. Di parehan mo. Danghag. Tasan sinutian, pre. Ngano gutong na very good na. Nga kadakong problema na ginunan. Gubot kay dito, gubot. Very good kayo na, pre. Kay, kana pa? Wala siya bayad sa pare para pakasal. Ha? Wala kayo daghang pakanon. Mga tao. Sa laktong pakistorya, pre. Luwas na, pre. Luwas na. Dili luwas, pre. Ano man? Ikiha minon siya kidnapping. Ha? Magkasabot na si Carmela sa tutuyo ug tumong. Kay paano po na sila kayuhan? Dugay ko na nang ipasabot yung pag-umangkon. Sukat pa sinugdanan. Yung saon man, nagdadama nagkabatuuran diri sa tulumi. Nga pwede siya makasud o gawas diri, matug pas kasuwatan ni Joaquin. Nakakita ka sa gingon ng kamatuoran. Nakakita. Ya, huwag mas pagtuo lagi. Pero kanis Carmela, abot hugot yung kayang pagtuo, bahin ang kasuwatan nila ni Joaquin o ni Tulumi. Kadugay na ato namatay si Manong, mag-usa na katuig. Nakapasig gibilin nga kasuwatan. Ambot long.
Pinirmahan. Ay, pirma. Kangukin yun nga agi. Angan. Bro, abot lang. Kung iya ka bago ito tinuod na pirma. Sama? Nay, imong angkol, diyan. Ngita ni mo. Ay, Kol. Di manggod Mel. Mahinga mo puta. Kitar ko ng pamilya ha. May tungod din ito lumi. Gano'n man di ay, Kol? Bisan tungod aduna sa gipakita nga kamatuoran kana si tulumi nga suod na silang manong wakin. Di kaya punta nga mo kumpiyansa. Kidaghang kinagbinuang ng mga tao. Oh, tinuod na, Kol. Pero, nagbantay mo ko kanunay. Oh, tinuuray mo dyan yung akong pagsalig ni Tulumi. Naswito ka ng pagkatao anong tulumi. O nisalig ka niya. Tungod kay aduna sila kamatuoran nga kasabutan nila ni manong wakin. Kaniadto sa buhi pa to si Joaquin, Kol. Natuo, magugkutan na niyang sulti. O wala ba sa gyud nahitabo nga naglimbong to siya nako? Unya karon. Di naman na si manong wakin mo patuon nimo. Karang mas tulumi, unya matuod ay gyapon ka. Doon na may kamatuoran. Ang suwat di ay na sinabutan nilang duha. Unya, isugin lang ba ka ni Betya? Yung ado rin nangita din sa tundapit, yung usak babae nga nangangkon, nga asawa ko sa ritulumi. Aw ni asoy na si Bitya na ko ana, pero malanan ako taga igbili. Asawa man ko sa tulumi. Ano tagaan ko mo naging importansya? Uy, masawa siyang Tulumi og dili. Ano ko labot ana? Kadudahan gitong tuhanan sa tulumi. Kaya nakatakdo magid og katong istorya atong babae ug iya ha. Sige na. Mangutan na lang unya katong Tulumi angkol ug maanhi siya. Susiha ang pagkatao anong tawhana, pinaagi atong bayana. Mas mayong manggod, ikaw manguda, anang bayhana din eh. Mao na akong tuyo, pero mas maayo kung si tulumi mo ay musulti niyo sa tinuod. Di lagi. Ang maayo ana, ikay mo dapit anang babayhana, og dan-unin mo dan eh. Oh, manay sa katulumi. Kol! Kol! Kamu, kumusta mo dre? Okay naman, Kol. Yung problema, okay na. Huwag yan po nasulbad ko lang. Korgi makasulbad na ni ko kay. Ingon mo nga, imong ipakasal si Moano yung sinakarni. Mabitaw na ako dire kay di ko may mutan ng sitwasyon mo. Dungoy. Pakasalan lang gid mo daw. Mao lagi unta, yan sa umong gahi mo kasi may bado good. At tuon ta na ron. Iyon ta na. Tang duha? Oo, may mo sa madaling panahon dong. Aron kapoy kay nang sitwasyon niyo dong tago-tago. Napakay makontra, napay masukon tao nimo. Pagtaro nagpahimutang. Kita lang tulo na eh. Wala eh. Sa karon dayon, Kol? Karon dayon, buhat kan ta na dayon. Dili ka na puyaw, Kol. Kuyaw. Ayo kuyaw-kuyaw dia. Nga naman away dia atong ipangita. Istoryahan talas bado. Daratay. Ha? Di na sa kakong pulog niyo, Roy. Maglaem kayo. Ikaw na tayo maniot kayo ng negosyo. Oh, ingon ka! Ikay mapuling Arlene, samtang wa pa siya. O lagi sir, laem mo tanaw sa mga tao ko nga magtatay ka na ako, sir. Uy, di na mahibungoy. Ing na lang sir nga, kinugos ko mo sa bakuna. Di na katuhuan, sir, Roy. Kung samot na nuntog ka islag nga akong anak, kung may bawa nga nagtatay ka na ako. Sayo ka na. Kung makadungog si Arlene nga nagtatay ko ni mo, mugawas na sa Arlene. Kaya di naman siya kasalikuay na ko, kay katatay naman ko ni mo. Nya. Akong sildo, sir, pares kang Arlen.
Ayaw sa. 150 lang sa. Kay di man ka makadani sa mga customer, kay di man ka babae. Nay Bado, turnon diha. Sa'yo mo tuyo? Ha? Ha? Si Uncle ni Banyo, Oh, sinipot-pot mo ardi. ano naman? Kay kanang nangutan na sila nga maglagot ba ka o dili kay kung maglagot ka kay di na lang sila mari. Ano, maglagot ka ni? Mag-usap mo tayo. Mamay. Mamay! Aron, masugod na ka ba nga sinipot-pot mga asawa na ni ng Arlene? Hoy, aron ka masayod, no? Nananay ba nas Arlen? Wala mong mahimo. Ayaw ang pagkarere dre. Kaya manghagis din ko. Kung maray mo dre. Kaya ko ganahin ninyo. Ano sa mundi ba na yun ng Arlene eh? Ako! Huwag kailan ako? Ikaw rin ba na yun ng Arlene? Ito mo niya, murag tinabal. Ay, nukos de ay, nakalimot ko. Butiti nga may ikog. Uy, hospital na. Ay, kung bugal-bugal niya. Lupal ka rin igong rin ko mo. Ikaw ha? Ay, bugal na ha? Medyo rin ito ako. Oh. Kanya ni, masugod ka ni kay muli na lang ko. Nakuyog si Arlen. Oh, dili pa kay, mamaya ko man sila. Pero kung masugod ka, malagmit mo kuyog siya ng Arlene. So man eh, masugod ka? Sige. Kari mo dre. Dali sa Arlen ha? Sa mga kani, uy, nasugot man nga pamayaan si Arlene. Umaga naman ka kunin mo. Sama ka sir, Roy. Ay, kabala kay. Lansis ang ako. Kung siya Lansis? Lansis ang ako. Nga misan nung ko. Karon ning Arlen nila dire. Pangutol ko asas Arlen. Hindi ko buang sir, Roy. Musugot ko nga ila si Arlen. Umaga na guti ka. Di ba? Lagi ni ha? Laruhan na diha. Dako na naman kay kural dami dyan eh. Huwag ko'y tarungtug. Ang akong negosyo na pabayaan na ako. Tungod na hitabo ah. Tapi itlog na ko. Nabinugok. Wala na ko madeliver. Dinilang yapon ka ha? Di kamera si Uncle mo adto dito. Unya, anak lang yapon kasud. Tago lang yapon. Uban lang kupot eh. Tabang nag-sticker ni tatay. Ayaw lang lagi, kay delikado kayo. Pagguhat lang dunay mo ani mo dinay para pagtuon ka. Kul, mayo kinagul! Ali, kapanti na to! Mo ba? Ali na, nisugot na sinibad to! Ah, kul! Oh. Anong pot? Ay, dinilang ka ha? Yeah. Okay na dong? Okay na? Nya, nanamang gisang ato. Nya, sir dun nung naasad. Oh, sulong-lung. Tara nung pot. Ay, Uy, pakilis ay. Kaugaw mo kilis dito. Day, dinilang mo na ka ha? Singok kayo. Mabalik naman mi dayon. Pagdali. Pagdali ko! Basta ko tungal sa Arlene. Mapakasal minimo. Magbuhat og dokumento. Nga antanan ako katagayon. Ato ni Arlene. Ang ito pundo na mo sa bangko, sir. Importante sa to. I-appeal ko na! Ano di ba? Ang imong insurance, di ba namang insurance? Naa! I-appeal, sir. Appeal na! Why mamisik? Iya hatanan! Ay, haya sa kong anak. Yes! Kunya, sir. Ang imong burial, sir. Appeal, sir na. Wa ni labot. Unsa man ka oy? Buram sa kang nanungon ako. Nya, ikal niya isud ha? Ay, na, sir. Lain kayo. Pero ang asawa mo yung kayo mo kobra, sir. Natural ang asawa gyud. Ay, Ay, meron sila. anak. Pao. Diyan lang ka, sir. Wala ko. Pado, ni ana me. Ya. Deng. Slikay. Kasama si Arlen? Ha? Si Arlen bahain. Ha? Si Arlen bahain. Ha? Wala lang sa to si Arlen ba ito? Kita lang sa'yo magsulti. Ha? Kisa may pamayan. Mga pa si Arlen dire. Ay, kanang, Ha? kita laon nga magsulti na wala ka manggod si Arlene.
Masad. Masad, pwede sa... Dali. Si Pangil. Sige, sud. Sud mo, Toy. Dali, sud mo. Leon. Si Pangawat si mong ulo ba daw? Ilong! Ay, Naaday na siya. Nga nang bigyan ko, sulti na niya! Sama ka, mo apel kas pamay? Sa may kalibutan ni mo ni. Apel lang ko na eh. Total, matipo naman na sinang Arlene mo. Hilom! Tubag. Karon, magsugod na ta ha. Unsa may gituyo ninyo, dire. kulay onag, istorya ba daw? Sige. Ako ni sa butang tarong ba? Sige. Hinugnaw nga mga istorya. Wala na silo ba? Kasabot magiga sa akong pagumangkon nga, pinangga sa gidang imo anak. Ay may tanaga-tagaan talaga kagawasan. May mo, ato nilang paminyoon. Di na lang naibabag-babag. Nya, kung kasal, may problema, abagal lang nun natin doa. Pwede naman guro. Imo ang baboy, ako ang lamas. Sabot naman na. Hangyo na po minimo. Atuan lang mantika. Mantika, atuan lang para Huwag madal. Sabah dia, lisod bagay ko diri. May mo ka no. Iapin ang itong mantika. Ikaduha naman ganyan naman balik, no? Hangyo na ako nga kinasing-kasing. Ato na sila ipakasal. Ipakita sana yung Arlen. Una kong mutubag. Sige. Kung masanong ka sa mong toyo, mutunga to si Arlene. Sa karon pa dayon. Pero, dili gani. Itong sangtod ko ron. Di nakakita to. Pasabot ni mo. Na si Arlene ba? Anhin na giti siyang putpot. Basig di na to siya magpakita ni mo. Yatis ra. Oy, aron may bawo mo. Doon na ako umagad. Kini siya. Tinuda! Gahapon pa ko nagsugod ng tatay. Di ba tay? Yes! Nahala. Nagtatay na maganin mo. Umagaron maganin mo. Oh! O sige, pirmihan na inyo ha. Pot. Oh. Steady, sige pa mo. Kamoy ipong Arlene. Kamoy ipon. O, tala. Tara, ulit ha. Kamoy pag-ipon. Kaya, binyong kupon. Tay. Anong pamalit ha? Anong pamalit? Kuha na yung umagan mo. Kung nga na. Ay, mayaw. Sige na. Mayra. No. Mag-ipon mo yun. Upaw.
Ikaw ba? Wala yung di amigo eh. Magsabot lang ko tagot. Magsabot Ay, natin sabutan na yun. Sa may sabutan na to, na maura mo gyapon. Hindi mo gyapon ka ano ko sa sekreto. Sabot ha? Ay saba ni Periwakin ani ha? Naram na di ay. Magkasinabot mo nila duha. Bert, tugal lang ko ni mas tinuod. Pero, kita rin magsabot. So, naram na, sige. Sulti na yun. Sora na nang ay. Basta may pugson, no pugson man niya sa Carmela. Di ka na. Delikado ta ni nanda. Di ka pagubot ang pamilya ni nang. Dili tasyo. Maayo man kuno ni naw-nawnaan nga pamaagi. Ako lang masulti mo, Bert. Kung unsay among skrito, ana. Nidaog kog 200 milyones kapin sa loto. Pila, sir? 200 milyones kapin. Duha ka gatos ka milyon kapin. Ang giigo na ko sa loto. Ang akong gidaog. Naa ng karsonisa. Kadako ko na, sir. Kung masugod ka, Bert, tagaan ko sa kalibo. Bahina ka na ko sa kalibo. Usa ka libo ra. Kagamay sa na, sir, oy. Ikaw ba? Kung reklamo ka ba? Ngano ko sa kalibo na kung hatag ni mo? Pasalamat gani ka, gitagaan ka ko sa kalibo. Kay kung dili, ipapriso ka, oy. Kawatan mo ka. Imo nang gikawat ang karsones. Pagka ni Mugnaw, usaman ka, dawat ka na ko sa kalibo, dili.